Karneng baboy, baka ug manok sa Bankerohan Public Market sa Davao City, mahal gihapon. Ani ang report ni John D. Esteban. Dinhi sa Bankerohan Public Market sa Davao City, misaka ang presyo sa karneng baboy. Ang perna ug kasim, 320 pesos per kilo, 370 pesos per kilo ang belly. Ang pork chop o giniling, tag 320 pesos matag kilo, ug tag 290 pesos ang kilo sa tiil. Taas gud siya ang presyo sa baboy karon. Kay ngano man? Mahal man po na mo kumprada sa farm. Ang mga customer nagbagulbol na apan way mahimo. Ipaigo na lang yun daw ang budget. Perting mahalag yun. Karon panahon na. Di katong niaging December. Okay pa to kay 290. Karon 330. Pero mo palit na lang yun kay kinahanglan man pud. Dili yun itong malit ka nga marag sobra kay medyo mahal ang presyo. Ang karneng baka, mahal gihapon. Pilang kilo ron sa baka? 400. Ang karon ang tawanan til 200 kapin. Ang manok, wala pa daw gihapon minaog ang presyo. Sukad Disyembre sa nakalabang tuig. Ana kini sa 150 to 155 pesos per kilo. Daghan nag-stock. Pero wala pa siya nagbaba, mahal gihapon. Hinoon ang karne sa kanding, miubos. Karon ubos-ubos na kaysa katong December na imuhatag 750, 700. Karon 600 na lang. Sumala sa Department of Agriculture Region 11, Supply gihapon ang reason ani ma'am. Gamay na siguro nangahurot na atong sa previous last year nato nga consumption, and then karon gamay na lang, so medyo gamay ang supplier, so kuan sila ni saka sila. hinoon regular daw ang monitoring sa DA sa mga palengke. Aron masiguro nga wala gapasulabi sa presyo ang mga naninda. Kauban si Melchor Awing sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.